Alright, mayong adlaw sa tanan. Kumusta og welcome na usab dinhi sa atong panag-uban dinhi sa lain na usab natong pagpaabot sa lain na usab nga content dinhi sa atong YouTube channel. Kung bag-o pa ka mga igsuon, gihangyo ko ikaw sa pag subscribe sa atong channel og syempre sa pag like labi na kung nagustuhan nimo ang ato ang video aron nga makatabang pud ka nga ma-promote ang ato ang video ngadto sa uban nga mga kaigsunan nga gusto pod nga makakita og sa susama niini nga mga content. Nini nga higayon na mga igsuon di ta maglangan kumo kay karong mga adlaw gigahin karon aron sa paghinumdom sa gihimo nga pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo dito sa cross. Ato lang hinumduman, dili nato subayon ang gibuhat sa Ginoo. Wa tay katungod sa pagbuhat ni ana mga kaigsunan. Ang pakita lang din nga masabot nato nga dili nato kaya nga himuon ang ihang gihimo. Bisan pa kung atong hisgutan karon kini mga butanga, aduna may 7 ka mga pulong nga nabungat ang ato ang Ginoong Hesukristo samtang nagabitay siya didto sa cross. And dili basta-basta ang iyahang sitwasyon samtang nagabitay siya didto kay dili hamak nga grabe ang iyang pag-antos ditong tungora mga kaigsunan. Can you just imagine kung nagabitay ka sa cross at the same time gilansangan pa ang imuhang kamot ug tiil, and then naputos pa ang imuhang lawas sa mga labod, dili lang labhag kundi mga samad ang iyahang nasinatian dito sa cross. Gani sa wala pa siya gibitay sa cross, grabe ang kadaot ug damage sa iyahang kalawasan. Tibuok lawas mga igsuon. Arita sa unang pulong nga gibungat sa atong Ginoong Hesukristo nga giingon dinha sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 34. Ang English version nagaingon mga igsuon, Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Matud pa na siya sa New International Version Bible mga kaigsunan. Apan dinhi sa Cebuano, nagaingon ang Cebuano dire, unya mingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Unsa may masabdan nato sa giingon ni Ginoong Hesus didto sa cross nga mao man gini una niya nga gibungat nga mensahe bisan ko nagbitay siya sa cross mga igsuon. Dini na to masabot nga gusto sa Ginoo nga bisan sa unsa diha kahugaw ang palibot tungod sa mga naghitak nga mga kinaiyang dili maayo, mga sala o salawayon nga mga buhat sa ato ang isig katawo. Gustos Ginoo nga mag-una diri kanato ang kinaiya sa pagka mapasayloon. Above all, di ba? Makita nato dinhi nga importante gikayo ang pagpasaylo. Og makita nato kung magtuon kita sa Biblia, gipadayag usab dinha nga kung kinsa pudtong dili makamaong mapasaylo siyang isig katawo, dili usab siya pasayloon inig abot niya didto sa langit. Og tingali mo hinungdan nga dili gyud kasulod ang maong tawo sa maong dapit nga giandam unta sa Ginoo kaniya. Busa ato adi ay nga paharion ang kinaiyas pagpasaylo mga kaigsunan. Na atong klarohon nga dili lang ni sa pulong lamang. Dunay mga tao nga
makamao nga mubungat og pagpasaylo diha sa pulong. Apan diha sa buhat sukwahi ang makita. Kinahanglan nga magduyog ang pulong ug ang buhat. Ug kun mahimo mas dako ang atong gibuhat kaysa ato ang gisulti. Labi na nining pagpasaylo. Kung ato ang dun-an pag-ayo ang sitwasyon sa atong Ginoong Hesukristo, hinumduman nato nga samtang nagabitay siya diha sa cross, unya nasulti niya ang unang pulong sa pagpasaylo. Dili hamak ang kasakit, kapait, pagantos, kakapoy, kakutas, o gani himalatyon siya sa iyahang sitwasyon. Apa nahimo niya ang pagbungat sa maong pulong. Hinumdumi mga igsoon, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari ang nagbitay dito sa cross. Dili basta-basta ang iyahang pagkabutang unta. Kay siya ang anak sa buhi nga Dios. Siya ang anak sa naggama niining kalibutana o sa universe. O niya, ang iyang gihimo pagyod para sa mga tao nga sama nato nga ingon kadautan, ingon ka makasasala, ingon ka walay pulos kung buot lang gyud nga sabton. Kung buot hunaon kita unta ang angayan nga magantos dito sa cross. Kita unta ang angayan nga silutan sa sasama nga mga silot nga nadawat sa atong Ginoo. Og labaw sa tanan, kita unta ang angayan nga mangayog pasaylo. No? Ngadto sa Ginoo. Kita unta ang mangayog dispensa ngadto sa Ginoo. Kita unta ang dapat nga mopadayag og pasaylo. Apan gihimo sa Ginoo tungod kay mahal kaayo niya ang kalibutan nga mao kitang mga tao. Nahimo kini sa Ginoo, dili ba kini mahimo nato? Dili ta moingon nga ay Ginoo man to. Dios man gud to. Gamhanan man siya. Busa mabuhat to niya. Dili na may insakto nga konsepto nga atong ipairal sa atong kinabuhi mga igsoon. Kinanglan ato ang isipon nga sa dihang dinhi siya sa kalibutan, wala niya gamita ang iyahang gahom aron lang mahamugaway ang iyahang sitwasyon dito sa cross. Wala niya gamita ang iyang gahom nga sa diha nga gibibi ay siya, labi na kinagbitay siya diha sa cross, ug nga daw sa wala nay mahimo. Daghang mga pagbiibay ug mga pagpasipala ang iyang nadawat. Apan ni bisan katiting wala niya gamita ang iyang gahom sa paghukom sa tao nga naghimo niya sa ingon. Unsay iyang gibuhat? Mao kining unang pulong nga iyang giingon, amahan ko. Pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Nakasabot ang Ginoo nga ang tao walay alamag sa iyang gibuhat kung magbuhat siya sa dili maayo nga iyahang gihimo ngadto siyang isig ka tawo. Wa sa kahibalo nga gikontrol diha siya ni Satanas o sa mga kaabi ni Satanas diha sa espiritual nga bahin. Maong nabungat niya ang mga pagbiibiay ngadto sa ato ang Ginoong Hesus. Mao na nga niingon si Ginoong Hesus, pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilahang gibuhat. Tinuod wala gid ta masayod sa atong gibuhat. Mo nang gipasaylo ta sa Ginoo. Mo nang gipasaylo sa Ginoo ang maong mga tao. Kabalo ang Ginoo sa sistema sa kinabuhi sa tao. Kabalo ang Ginoo kung unsa ang naa sa level sa usa ka tawo.
ang level sa gitawag og kinaiya sa tao og ang klase-klaseng mga kinaiya sa tao. Mo nang tungod kay lapad og pagsabot ang atong Ginoong Hesukristo bisan kung nagbitay siya dito sa cross sa pag-antos. Iya hagyod nga nahimo ang pagpasaylo. So kung ana usab kita kalapad og pagsabot, mahimo usab nato kana mga kaigsuonan nga makapasaylo gayud kita. Kinahanglan mangliwat kita sa Ginoo. Kay kita sumusunod man ni Kristo, dapat liwat ta sa Ginoo. Liwat ta ni Kristo. Ingon ana ang dapat nga makita nato nga muingon ta nahigugma sa Ginoo o adunay relasyon nga tinuod diha kang Kristo. Ug diha lang kutob ang atong pagpadayag nining unang pulong nga giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Hinaot nga napanalanginan ka o pwede mo i-share ang ato ang gipaabot nga mensahe nining tumura. God bless mga kaigsuonan. Atangi ang ikaduhang pulong nga atong ipadayag sa dili madugay.